Kamusta mga bata? Karon nga adlaw, aduna ko'y istorya sa inyo. Naguluhan kining ang isdang malipayon. Maminaw kamo pag-ayo ha, aron inyong masabtan kaninga istorya. Si Tam is usa ka isdang gamay nga pinangga sa iyang nanay. Gipa-eskwela siya ug ihatod kada adlaw sa iyang nanay sa eskwelahan. Pagbiya sa iyang nanay, mulakaw dayon siya ug dili musulod sa iyang klase. Wala gyud siya'y naantiguhan, gani maglisod siya bisan sa pagbasa. Usa ka higayon ni ana, nitan-aw siya ug kalingawan. Giduol siya sa iyang mga higala ug gibutangan ang iyahang likod ug dili ko kaantigo. Wala siya nasabtan kay dili man siya kaantigo mubasa. Gikatawan siya sa iyahang mga amigo. Tungod kay dili kaantigo si Tamis mubasa, mipauli na lang siya nga naghilak ug nag-ingon, "Sukad karon, magtarong nako. Musulod lang ko sa akong klase." Gikan ni adto nga panghitabo, nagtarong na si Tamis sa iyang pag-eskwela. Nakamao ug maayo na gyud siya mubasa. Siya pagani ang nanguna sa ilang klase. Nahibaw-an kini sa iyang mga higala ug nangayo sila og pasaylo ngadto kang Tamis. Malipayon nga nagsuroy-suroy si Tamis sa ilahang dapit uban sa iyahang mga higala. Nalingaw mo mga amigo sa story sa akong life. Pag-subscribe mo dani nga channel kay para ganahan si Kuya Chikoy.